Gitangtang sa serbisyo ang usa ka cash clerk sa Mandawi City Hall human giingong nakadispalko og kwarta. Si Nico Sereno sa report. Tungod sa giingong wala pag-remit sa 3.34 million pesos nga public funds, gidismiss sa serbisyo ang usa ka cash clerk sa Mandawi City Treasurer's Office. Ang empleyado na pamatud-an sa investigasyon sa City Legal Office nga guilty sa grave misconduct, neglect of duty ug serious dishonesty. Matod ni City Administrator Gonzalo Maligon, ni adtong Abril, nahatagan og show cause order ang maong empleyado gikan sa iyang labaw. Lakip sa iyang trabaho, pagdawat ug pag-record sa remittance sa business ug occupational tax payments. Napagay usa ka collection receipt ani nga 2024 pa. So medyo nidaganig buwan. Ang first incident report there is April 2025. Na-explain siya, then pag-abot sa bagong administration, turnover ng mga files, so padayon ang investigation. Ipa-verify. Ni sumiter og explanation ang maong empleyado. Ang iyang rason kay dili kuno reliable ang report, kunya defective kuno ang charge, kunya anong siyara na internal na sa city how we go about the rest of the names nga iyang gisulti. But for now, siya man ang custodian gyud ato nga cash sa iyaman ni Agi, siya man dapat. Na-serve na ni atong Lunes ang dismissal order batok sa maong cash clerk. Wala tay palabyon labi na kung inani nga kaso na imong gilabtan ang pundo sa Treasurer's Office. Di pa gyud gamay nga amount, dapat pa gyud nga amount, 3.5 million. This will also serve as a warning and a reminder to everyone who has custody of funds to, di ba? Public service is public trust. Nico Sereno, Balitang Bisdak.